Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live, gakisi-kisi, mutubag pag yung kuan, mutubag pag yung Dennis. Napraning na mo may gala. Nagkurog-kurog na mo sa kadlok sa COVID. Ikapoy naman po aning COVID istorya may gala, pero may mamaning maklaro sa inyo ba? Number 1, ang mga tambal nga ginasuggest bisag asa na lang ay sa magtuwa na, ay sa ginugtuwa na kay ngano what ganita kay balo sa bakuna kung unsa gyud long term nga side effect samot ta kaning mga tambal nga gipang suggest nila karon. Kani isa ka medyo ngisog na gyud karon ang ivermectin. Kaduog naman siguro ana mo mga no. Ivermectin tambal sa iro, sa kabayo, sa kabaw, anong magbitok. Nga, manginom mo ana, kung kabalugin mo ana. Awa mo tinyo, basta ako, di ko nimo mapainom ana ba? Kay musipa na siya, kuyaw kay na siya. Bitok naman po yung igon, pero kung side effect na wa man ta kay balo. Pero baligya na, open na ang baligya na ron mahigala sa ivermectin. Bisag asa ka mo palit ana, nanay baligya. Dito gani sa Malaysia, Indonesia, Philippines, Malaysia, Indonesia, asa pa ba to? Mga upat na ka lungsod, upat na ka nasod nga ni kuan na maligya na open. Barato pa jud kayo. Nya by supot. By supot ang baligya. Ay sa magtuwa na. Kung makadungog mo mga doktor ng inom, sige, pasagdi sila. Kay sa akong hibawaan, daghan kayong mga doktor ng inom ana para protection lang yun daw. Ako matintal, mag-usahay may galang na inom ko kay tubang gugkog pasyente kada adlaw. Nya, di yung kakabantay kung COVID ba na siya o dili. Hangtod nga ma-examine mo ba? Usahay bitaw ka ng mangutana ka nabaki karintura, nakaiubo, naisipon, nagluya ka ba? Wala. Dugay na pagpaminaw mo sa baga, wala. Daghan kay klima, puno na. Sus, in town. Di makabalong dahil ka nga, mutana ko sa iya nga, kamusta pa ba nagsugod ng imong murag ni plimas baga, day? Diyan na gawas ng tinungod ba? Moingon na dahil nga, tulo naman ni kaadlaw doktor, kuyaw. Kaya ang usual gyud nga pneumonia mahigala nga dili COVID. Maabot pa gyud kag 5 paingon sa isa ka semana bago ka mag-plema imong baga. Pero sa COVID, tulo ka adlaw. Magkuan na, mag-plema na imong baga. Munay kuyaw sa COVID. Pero kung mo panic po ka, wa may tambal sa panic in town. Ang makapildi lang yun sa COVID may gala. Dili na ba yung tabletas ba? Kana yung protection lang yun mo sarili ba? Kanang di ka magawas. Pero kung trabaho ka, wala di tayo mahimo. Pero kanang suri-suri sa mall, sus in town. Una-una, bada ninyo nga ang kagahi sa ulo sa sa Manila ba? Grabe ang kagahi. Basta sila pa'y matingala sa imo nga nagmaskara ka, sila wala. Madto ka ng tindahan dito sa Manila, suhi-suhi ka. Lagsar kay ka maskara ba? Di para dito sa probinsya, nga tungod sa kadlok sa pulis, magmaskara gyud. Maski ako, magkuan ko kanang mag-walking ko may gala, kay mura man gyud ako exercise makaya. Magdala ko maskara. Maski na galisod ko ginhawa mo sa akin na kanang mga bungtod-bungtod. Magbutang tawang ko maskara kay hadlok ko makita sa pulis. Pero wa ko hadlok nga daan mo doon ako positive sa COVID. Mao lagi na siya may gala kay. Ang findings yun sa karon, mas kuan man gyud ko sa inyo kay tibok kalibutan man akong mga news gikan. Number 1, ang COVID, di nimo makuha
sa kanang mag-istorya mga tulo upat ka dupa. Di na nimo siya makuha kaya ano na siya ang droplets ang COVID nga na ay kagaw na ay particles, protein particles. Pag sultian na sa na ay COVID, naog man na siya sa ubos. Dili man na siya ingon nga lupad-lupad, dili man. Madala lang man na siya hangin. Number 2, kadaghanan sa examine man gyud ilang na ay room nga na ay COVID, ha? Ilang gi swab ang mga karto tanan, salog tanan. Negative ba walay COVID makita nila. So, kanang mahadlok gani ka nga naay COVID mosulod sa kwarto ng pasyente, no? Nya man rapo nakatan, wala man na siya. Dili di siya makakuha o COVID diha kamo mga tawo nga nasa sulod di same kwarto. Dili gyud kana gyud istorya gyud siya. Ang pinakakusog gyud mo transmit sa COVID na higala kanang kamot nimo. Example, kumusta ka? Pag kumusta na nimo, nya ang tendency man gyud sa Pinoy, ha? Pag kumusta, mo diretso sa ilong, mo gunit sa ilong ba? Pahid sa naong, o kundi ba panog sa laway sa baba, so wa na. Gidala na ang COVID ko diretso sa ilong. Di na ba gyud madala pod ang COVID sa pagkaon may gala? Di gyud. Diretso gyud sa ilong kay kun dili ma-deliver sa ilong, di gyud mo na makuha ang COVID ba. So, kamot. Ang kamot kay imong pinakamaldito gyud kay may gala. So, usaon na ninyo nga kada minuto manghugas mo kamot. Adto mo mall, manghugas mo kamot. Lay. Magtrabaho mo, makalimot mo ba? Sige mo, kamusta diha? Unya, kundi ba kana bang mga amigo pik diha? Ha? Dito na sa imong kabot. Pag gumana na, ipahid sa ilong. Automatic na siya may gala ba? Kaya nabagid ta kinaiya mga Pinoy. Nga limpiyado kayo. Ha? Magpahid sa mata, pahid sa naong, pahid sa ilong. Dito na, deliver lang COVID sa ilong. Muna siya, ang kamot, yun, importante. Ang problema kay pag magdadala mo alcohol, spray lagi ko, no? Spray. O, alcohol na. Pag human, nigunit ang kwarta. Taman, istorya. Pag humandi, ang katong kamot na positive na putos COVID. Makalimot man na usahay may gala. So, imbis nga mag-alcohol sa, magunit sa sanaong bago ma-alcohol, patay. COVID na yun. Ang pinakataas na kuha atong Sabado lang, 26,000 ba? Imbis na nagadaghan ang bakunahan, nagadaghan ang nagapositive nga COVID. Ang problema sa statistics mga higala kay dili na nagi-pinpoint kung katong vaccinated ba o unvaccinated kay maklaro man yun kayo. Ha? Sa namatay lang sa COVID, ha? Sa namatay lang sa Delta, ha? 242 na. 242 nga vaccinated, ha? 242. Pila namatay sa kanang unvaccinated, pareho lang. Okay? Sabot mo, kamo na lang mag 1 plus 1 equals 12 na siya. Kamo na bahala na. Pasagi sultihan tala mo daan. Okay, so ang among solusyon sa mga frontliners, naka-gloves may gala. Naka-gloves may. Pero kanang gloves, amo ginabantayan nga nagunit ng pasyente, mag-examine ng pasyente, ha? Ang tanaw pag ko sa baba, nagyugi procedure nga di ginako na bantayan ginako kung kamot nga dili gina siya duol sa akong ilong. Maskin ka maskara ko. Dili gina siya maduol. Karon pag medyo tanaw na ko kani nagalisod ginhawa, mag-face shield na ko. Kay ang problema sa face shield mahigala sa ako ha, dili ko kakita. Saan ako pag-opera ko mag-face shield ko? Baski pag positive na siya mahigala, unya mag-opera ko, importante man tong operasyon kaysa kanang COVID. So, ko na lang yun ko, kanang magduol kay ko siyang naong, di ko mo ginawa ba? Kung di na makaya mo, atras ko gamay, ginawa glawong. Naka-face, nakakuha na ko, nagabantay ko. Pag humana na, i-timing na ko sa pagginawa sa pasyente. Mo inhale gani siya. Mo po'y pag-inhale na ko.
Pag excel siya, okay, pag-excel na ko. Ako kinasyan tayo maingon. Kung maingon mo nga, grabe po na, Dok. Tinuog na siya, may gala. For how many months na karon, ingana gyud ko kuan sa mga pasyente. Kay conscious kay kuan na, kay ngano, wala ug ko nagbakuna. Mo na nga kuan gyud ko kada lihok na ko dinumero. Kada lihok ginumero. Pag mo istorya gani kog pasyente nga na suspetsa na ko, layo kay ko ba? Duha ka dupa. Dito ko maglingkod sa layo kayo. Nya napagay kanang glass shield ang akong table. So dili gyud siya moduol nya ang among pag-aircon sa among kwarto may gala sa akong clinic. Laminar flow, unsa man ang laminar flow? Isa ka buga sa aircon paingon sa wall nya mo banda paingon sa pasyente. Kung bitaw na usahay may ng pasyente tugnawa diri dok ay ura man storage. Kuha protection ako na sa akong sarili nga kanang imong ginawaan, kanang imong inistoryahan, dili ba to sa akong imong COVID. Kaya kung dili na ako sa laminar flow mahigala, ang hagin magtuyok di makuha na ko. So ang akong aircon di buga sa wall, Pag human, muigo sa pasyente bago magawa sa exhaust. Duha ko kabuok ng exhaust sa akong clinic may gala. Kaya naniguro lang yun ko yun. Sa una, ibutang ang directive nga abri yun ang imong kuan, among clinic, abri tanan, pati mga kuan, sus. Kuya man hinuuna siya may gala, katong nag-agi sa kalsada, ni ubo. Katong ni-agi sa imong clinic sa pertahan, giubo. Saan man na nimo pag-protect, nanulod na to. Kaya pasulod ko ng hangin. So, gisarado na po na ako balik. Huwag mo to sa directive. Medyo safe in town sa akong staff sa akong clinic. Kay dito nadaan, scientific ang pagkondagan sa akong clinic may gala. So, alam nga, ingon ko sa inyo nga maghimo mo scientific nga kwarto. Nga kadaganan sa inyo makakuha mag COVID dito sa gawas. Dili na panahon ron shopping may gala, mag-mall. Kung ipulaan na gani mo, may pag masuroy mo sa bukid ba? Kaya may COVID dito, tanawaran ko ng mga tao sa bukid. Wa pa kay face mask. Nagsuroy-suroy, trabaho sa bukid. Yung mga COVID ba? Muna inyong gayahon ba? Kamong taga-syudad? Muna yung gayahon, kung napulaan na mo sa balay ang puyo, adto mo sa beach. Ayaw po mag-uban na ng daghan kaya isa ka truck mo mag-uban niya maligo, stilan. Ang importante yan na kamukha mo na good. Dili pa panahon ron mag-party may gala. Ayaw good. Pero may ko imbitahon ko dili ko madto. Kay base na naalay mo positive sa inyo isa diha di. Na-swab na inong ko imbes nga wa ko labot. Kalabot ka ba ng swab may gala? Sus. Kung kabalong mo. Nalay na positive nga nakauban mo sa mall, ikaw po, di paswab po ka. Kahasol kaya na ba niya, paubot mo dito, gitapok-tapok ng urag suso. Wa pa kayo distancing. Unya, ang nag-swab sa inyo, kanang nag-swab sa inyo, di kambyo-kambyo, kuan ba? Kanang gloves. Way kambyo-kambyo. 50 na kabuok swab. Way kambyo-kambyo ang gloves. Sao man na, di siya na transmitter. Katong nag-swab sa imo. Imbis na negative ka na, positive na inoon. Kung kana pong, ako na ning ratsadaho ng mga daghang kayang mga kuan ba. Sa tinuod na gala, sa pagsugod sa COVID, dagko kay binuang gyud na ba nga pagsulod sa pasyente, nahulog sa bayabas may gala. Pag-abot dito na positive sa COVID na unsa man to? Di dako kay question mark sa imong utok ana may gala ba. Nya kay dili ra ba gyud na siya hearsay nga istorya gali kanang himo lang. Tinuon lang yun. Ako makibalo ko ana may gala kay mag-text man sa ako, Dok. Unsa man ta akong mama Dok nga ang kuan lang man to na hulog sa motor kay wa kagunit. Pagkahulog ana, urag na balik man tong tiil. Pagabot dito sa
Hospital kay gipositive sa COVID, niya namatay. Kinabuang sawa man ako pag-explain na may gala. Naski kamo, di yun mo mutuos ako explanation kay wala ganito kaayo na sa lawas. Nasulod sa hospital, kay nabali ang tiil. O kundi ba, nagatakig kasing-kasing, mag-COVID ay positive. Pastilan. Nahitawag yun na siya may gala. Dili, yung ko man deny sa inyo kay ang mo text ako, may gala, anong personal number na ako. Gamito nila ba? Kung asa ka na nila, gipanguha akong private number nga, hospital na may makibaluan eh. Ila dito, mag-research sila sa mga amigo, nga, usag yung number ni Dr. Kagapi kay among tana lang mi. Taghang yun na itabuan na may galang. Walang dili, di ko ka-deny sa inyo nga wala na itabo. So, maski dili na ginahimo, sa hospital ka ron, di mo dagang kay di mo tuo. Tinghan yung kayo. Sabi tao, madismaya ko ba kay ang trust ninyo sa mga doktor o sa mga hospitals. Grabe na yung wala, gini mo i-trust eh. Kadaghan sa akong pasyente nga maghingalo na lang sa balay ba. Nabuto ng tiyan, kaya nilubuto ang appendix. Dili mo pa-admit. Patay. Saan mo nato na pag-opera na day? Kung ba na kuan, nalukot ang tinai, kaya operahan mo ginani mo. Hadlok man silang ipositive sa ospital. Mo lagi na ambot usahay lagi. Moingon ko sa pasyente nga kamo kung mas mahadlok mo sa COVID kaysa kanang tinahay niya nag-itom na. Matay mayo. Okay, alam nga dito ko sa ilang balay mag-opera o kung di ba diya sa daplin, di ba pwede. Mo gina sitwasyon sa COVID ron mga gala. Mo na siya nga usahay, di na lang ko magtingog. Daghang kay pangutana si Dennis sa akong sa mana di na lang hinagutubag kung kay kabalo man jud ko gyud nga unsa inyong pagtuo ba. Alangan mong upos ko sa inyo nga mga silingan ako ninyo, mga kumpare. Usahay gani, nanay pag yun. Ako'y pasyente nga, iyang nanay ba? Daan na yun to si Nay Kuan. Daan na yun siya na stroke ba? Pero galakaw-lakaw ang ilang mama, ay ilang papa. Kailan ko mag-specify sa asang lugar ba? Sa dili, double dito. So, galakaw-lakaw lagi. Unya kay, nagpa-check up siya sa iyang high blood, diabetes, mga anak. Iubo-ubo man na siya dito. Kasulod sa laboratory. Ipugos siya sa staff sa laboratory nga magpa-swab. Napugos yung tao ang tigulang. Sus, kaya di naman pauli-on. Positive daw ko. Pagka 24 hours, patay. So nga, i-explain ninyo, anak eh. Bakit pag-usaw na kong explain sa inyo, anak, na kaayo ra sa lawa sa tigulang niya. Mukalit lang kamatay. Yung usay bata pa ba? Buang ni. Di lagi ko usay mo tingo gani nga man tawag sa ako, mo text sa ako, mo email. Laban ko sa email kay sus tag-asa o mga istorya oy nya. Usahay gud. Di man ko kabasa dayon. Pagka mga alas 2 pa na siya, alas 9, alas 10. Mga bot na ng email nga sunod-sunod. Pag man, apil pag yun sa messenger. Ala, paspasan yun o yaw-yaw. Yaw man kayo matubag na may gala. Kay, doktor mo po ko. Alangan o mutubag-tubag ko nga ako yung kabalo sitwasyon. Kung kabalo ko, masulti ko, pero wala man ko kabalo. Wala man ko dito sa lugar nila nga namatay ilang papa. Sa may tubag na ko na. Mingon ako basig. Basig ingani ni, basig ingani na. Ay, sa ipon matubag man po itong mga tigtungod nga. Mapunay gitubag dito sa mga doktor pagkahuman o krimik, bura maghihapay isulti sa amo. Nya di yun may mutuo na. Saan po na ako, mutuo sa ako gani ko kita. Mao lang yung sitwasyon doon mga gara. So, ang main protection na yun ninyo mga gara. Main protection ninyo yun.
face shield, face mask. Face shield na ay finding sa na may gala mudaghan ng COVID sa inyong mga tubangan ba kay pag sulod sa COVID sa face shield, magtigom siya. Magliko-liko, dili ka gawas. Kaya di man kaayo musulod ang hangin. Wala mo build up ang imong possibility nga positive ka sa COVID. Usahay lagi, di ko mag-face shield kay makuyawan, mahinawang ko nga, sige ubo ang pasyente. Di ba, pag mag-face mask na lang ko, di ko mag-ginawa. Mga tawa siguro, hindi ko mag-ginawa. Tinuod na siya, ginahimo, ginago na siya. Para lang yun, mag-sure, yung di na ako makuha ang COVID. Yang isa, the most important thing is, ang inyong kamot ba? Inyo yun ang siyang iugali gani nga tan-aw ninyo asa paingon inyong kamot inyong kamot. Kung sige nag-adto sa imong ilong, magsige na lang kagunit og panyo o kundi ba kaning toilet paper kay mo to ikatol nimo sa imong ilong. Okay, katol man gining ilong labaw na gyud kanang tense ka kayo o nakagihimo o busy ka kayo. Mukatol ang ilong, buang na siya. Unya kung dili ko di mo katinon ang imong kamot, dito na. O ani pag yun, i-positive na mo ang COVID. Swab no? Positive. Niya nitawag ng 911 nga kuhaon mo. Niya mabot mong napulot pila ka adlaw, di pa mo kuhaon ba? Kung pamilaw ganing inyong ramang nagahutoy na. Nya nanay mabati niyo ba nga play mo sa imong baga? Magpapalit yun mo yun o katong duha lang yun. Kaya na ang unang yung pinaka-problema sa COVID may gara, dili mo lang COVID mo patay. Ang COVID na infection, mo patay pneumonia. Pag sulod sa COVID sa baga, muriak ang baga, magtubig. Pag tubig masulod ang kagaw. So, mali yun ang ginaingon sa doktor nga dili mo mag-prednisone, kaning steroids. Mali yun na siya. Kay reaksyon man ang una sa ginahimo sa COVID. So naagid mo yung standby sa inyong balay og prednisone 20 mg. Prednisone 20 mg. Prednisone. Prednisone 20 mg. Basi palit lang mo kung tulo upat, bahala na mag-expire. At least mo standby kay pag paminaw niya. Uy, short man akong ginhawa. Inom na dayon ka kung na-positive ka sa COVID Inom na dayon ka prednisone. Unya, nanay plema. Maski guwagoy mong gawas nga plema, pero lisod ka ipagawas ang plema. Pila na ni mong ugwan, antibiotic. Ang pinaka-effective sa pneumonia secondary to COVID is azithromycin. Dugay na ko ng istorya sa inyo, Ambot lang kung nabay na minaw. Ang brand name is Citromax. So, palit po ka na tulo ka buo. Katong prednisone, palit po ka unom ka buo, 3 times a day man. Kada sila, standby lang na siya. Kay, kung naagay posibilidad nga, nagalisod mo ito ginawa, inom na dayon ka na, kaya una ni mong maiguan na ang katong reaksyon sa COVID, ang reaksyon sa itong baga sa COVID. So, dili dayon kasulod ang pneumonia. Pag mo-plema na gani na siya imong baga, musulod na dayon kagaw nga kaning streptococci, staphylococci, kanang mga kukay-kukay, diha man galang ng kagaw. Unay kuyaw. Unay kuyaw yung kay grabe kay ning mga kagawa ni Megala. Dili kagawa kagaw. Pag sunod na, babay. Kay milyon-milyon na sila kabok within 24 hours. Dili pa sa COVID nga diha isa ka buok na siya. Di sa mo multiply hinahinay. Dili ba sa yung sa kani staphylococcus nga mukaon o tunod sa baga. Sus, kuyaw kay na sa Megala kung makita ninyo sa microscope ba. Kauno na niya ang kay humok man ang baga. So pagsulod kumbati, murag pista. Muna yung kamatyan sa pasyente Megala, ang pneumonia secondary to staphylococcal infection, dili ang COVID. Reaction na siya.
reaction sa kuan nato niya pagka mo mudaghan na ang COVID baygala, ang katong foreign particles, may scatter na to. Mahatag na sa ubang parte sa atong lawas. Nya iyang atakihon dito sa atong lawas ang katong mga ugat. Dito sa ugat na gala, maghimo na siyang blood clot gagmay kayo. Blood clot ang iyang himuon. Kaya nag-react lagi ang kuan, ang lawas nato sa kuan sa protein particle sa COVID. So, maklag ang kidney, maklag ang baga, maklag ang atong utok, ha? Mag-blood clot siya tanan. Pag human, patay, kaya hindi na makadagkan ang dugo. Wa na ka-supply oxygen dito sa imong lawas, katibukan, patay lo. Muna siya naitabo yun, may gala, pero ang butlaw, makasabot ba may akong ginasulti sa inyo ba? Basta makasabot mo, tama yun itong sa una pagsugod po sa COVID, mga 2019, may gala nga, niingon ang China, mga antibiotic lagi. Ang Africa, niingon antibiotic, ciprofloxacin ito ilang gusto. Kaya wala pa may resistant ng ciprofloxacin may gala. Karon, paano lang kayo? 3 times a day, kunya mainom kang 21 days, bungog ka bungog yun kagit. Kunya, ang last na isulti sa inyo magala. Nanda na yung suspitsa, wala pa mo nag-swab. Ang suspitsa nga, galisan ko ginawa niya, ano ba? Niya, sige gutoy. Niya, kanang urag, sangko ganyan mo ginawa, basig COVID na babasig. So, unahan na mo, palit ng prednisone, 20 mg, o kaning Citromax. Unahan mo siya ba? Bao na pag-swab niya mo, negative. Kaya di man kadaghan COVID. Mao lagi siya mahigala ang na istoryahan namo sa akong mga classmates sa tibok kalibutan. Isla ang kana gyud nga management mo na ipinaka primary gyud nga pang emergency ba. Ya kay dili mahino na siya i-promulgate, di man nga isulti sa mga sa kadaghanang doktor. Pasagdan mahinom ka, nang positive na kano, i-quarantine ka. Pag abot sa quarantine, wala ihatag. Di ka ni ka-examinon, pasagdan lang ka. Kung magsugod na to, daghang kay kung pasyente nga na may gala, gisulod sa kuan. I-quarantine, kay positive na. Pag abot dito, wala gihimo. Hantod, maglisod na sa ginawa. So, katong uban nga pasyente na ako, niagi sa ako, o kung iba mga parinti na nawag, Dok, saan ba naman ni Dok nga positive mas COVID, pero wala yung sintomas. Palitan ni, padala dito dayon sa iyang mga kwan, buhi po ba yung may gal. Ambot lang, mutuo mo sa ako, si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Ang pasabot ng ko may gala sa tambal, prednisone o azithromycin, dili siya pwede adlaw-adlawon kung wala kay symptoms. Ang una yun ninyong i-determine kung nagdison mo ginawa, paminaw ninyo na plema, mo duha kasimptomas nga posibilidad nga naga-COVID na mo. Kung maayon ta, patanaw mo doktor, pero kung mahadlok po mo, basig i-positive mo COVID nga dili di ay, mo po na problema. Basta dili na siya pwede adlaw-adlawon. Dili na siya protection. Maski pag mo inom kag kada adlaw ana, muhupong yung kagyan ba? Daghang kay iyang side effect. Labaw na ning prednisone, daghang kang side effect. Kung na kay high blood, musaka imong blood pressure. Kung na kay diabetes, mukusog imong sugar. Kung na kay mga arthritis, mawala lagi ang sakit, pero manghupong po ka. Madaot imong kidney, may gaot imong atay, madaot imong kasing-kasing. Pati imong mga ugat, imong mga bukog, mahumok. Mo lang siya, dili yun na siya pwede adlaw-adlaw. Pang emergency rin yun na may gala. Di sa pag-unsaon ninyo. Kay, ang steroids biya, mo na mga pamilya sa prednisone, ang steroids biya, ginagamit sa hemeration ba? Ginagamit na ko na siya kung ang mga ubang tambal, dili siya effective. Dili siya immediate ang effectivity. Kay maghulat pa ba dahil kag i-intubate ka butang nagtubo sa imong baba? Di na kahulat Ha?
Usually, ang pag-set up lang ana, butak, mabot og 15 minutes, baka ginawa dahil 15 minutes. Kung mababa ng oxygen sa imong lawas, may kaabot ka. 5 minutes pa lang ana, blow na ka ba? Di na ka ginawa gyud. Mo na siya nga, dili na siya pwede i-adlaw-adlaw na. Dili pa mo makapalit ana ko reseta. Di mo kapalit ana. Bisa pag muhilak ng dugo diya sa tubang sa doktor ba, di mo tagaan na. Kinahanglan konsulta gyud mo. Di po ninyo mapalit nas butika nga manghangyo mo. Dili ay asa. Reseta gyud na siya gyud, dili gyud na siya pwede mo na nga sigurado gyud ko nga di gyud mo kapalit ana pataka lang himuon inyong vitamin na unsang taon no. Ayo ana. Ana, ang inyong prevention may importante kaysa kanang ang inom-inom mo sus. Sa kunsa lang yung inom mo, ay, nako. Kusik-kusik lang mo kwarta, at the same time, ginadaotin nyo inyong lawas. 0929-496-6307, Dok, unsa ng creatinine. Ang creatinine, ang hugaw sa lawas nga natigong sa inyong lawas, gikan sa paghinawa, pa inyong trabaho, pag-andar sa imong kasing-kasing, tanang parte nga nag-andar sa imong lawas, utok, una-una ang brain, tanan, nagahimo na sila og creatinine. Karon ang responsibilidad sa kidney nga ilabay niya ang creatinine. Walay laing organo nato sa atong lawas nga makalabay og creatinine. Kidney ra gyud. So the moment nga madaot ang imong kidney, magtigom ng creatinine sa inyong lawas, which means na ma-poison mo sa inyong sariling creatinine. 0910-306-1248. Unsay cause sa buog o unsay tambal. Salamat. Usually naay na infection sa inner ear, sa secondary chamber, usually gikan sa ilong, nasulod dito, mo na siyang magbuog. Na infection sa ilong, infection sa baba. Kabalo ba mo kung sa connection sa baba o sa dalunggan? Nanay, gitawag ko eustachian tube. Munang tubo nga na connection silang duha. So, pag naka-infection sa imong baba, sa imong ilong, mato sa inyong dalunggan. Kung di matambalan, antibiotic kinahanglan ana day, bisag kung saan ninyo, dili na siya makaya o kanang sabay inyong inumon. Dili kaya. 0909-524-3830. Comment. Mahadlok pa admit, Dok, kay dili man i-admit og dili na swab. Katong bata og dengue namatay na lang kay nagpaabot pa sa swab. Tinuod na siya, maigala. Tinuod yun na kay siya. Naula ang ilang kadlok sa COVID kaysa sa dengue. 0909-524-3830 and 0955-243-9654. Mapalit ba ng prednisone na walay resita? Dili ka na mapalit. 0910-306-1248. Unsay cause? Nabasa na rin ako ni. 0905-099-4674. Morning, Doc. Akong tutoy na ay mugawas na basa. Gamay, Doc. Dili man sakit akong tutoy. Kung mugawas, gamay ang basa. Unsa man ni Doc? Number 1, pangutana kung bago lang ka nabuntis. Number 2, kung bago lang ka nag-undang og pasuso. Number 3, niundang lang kagkalit og pasuso. Nya daghan pa ka gatas, magtubig na siya. Usahay paghuman sa imong gatas, magtubig. Number 4, naay problema. Ang tawag ana ductal papilloma. Unsa man ang kabawa ng ductal papilloma? Naay nitubo nga cyst dito sa sulod sa agianan sa gatas. Usually yun na almost 95% kanang cyst nga nitubo sa agianan sa gatas mahimong cancer. So paytaon gyud to siya, paytaon to siya ni operahan. Ang galong gyud to siya gyud kay ang posibilidad nga cancer sa breast magsugod dito sa ductal papilloma. Muna yung gitawag nila infiltrating ductal carcinoma o tinuod ng gyud cancer.
Okay. So ipatanaw gyud na dili na siya pwede yano-yanuhon lang nimo kay daghang kay pangutana sa doktor na nganong kuno sa sugod kung sa'y nagawas basig nay dugo daghang kay pangutana gyud. 0906-813-2250 pwede replay topics from 2004 to 2000. So Santa Cruz Digos dito mo tanaw sa YouTube na nasa YouTube. Basta siguro mga pila ka kabulan maminaw dito. Mamayo gyud sa YouTube man tan-aw mo na maghala hinay-hinay. Kung diwa mo kasabot sa akong gisulti kay usahay magkuan man ko mag-inonglis. Mag-inonglis ang ilong ipagawa sa Bisaya. So sao man na inonglis. So imong balik-balikon sa ganito giingon ni doktor, di man ta kasabot. Balik-balik ka. Mabalik bitaw na sa YouTube. Tanawa tanan nito sa basta lagi madugayan ba madoktor nun. Kay ang akong pagtudlo sa inyo, wala yung pagtudlo po sa mga doktor. Handle di ako medical student, teacher ko sa medical student, halos daghan kay ako mga estudyante nga mga doktor na karon. Daghan kayo. 0912 076-3210 lalaki 38 kayo. Unsay tambal stiff neck. Stiff neck, Ang tambal sa stiff neck tan-awon kung unsa ang muscle ba o ang bukog ang root cause. Ingon na yung kanga. Lain po na doktor. Hindi ko nakabaluan na. Doktor. Magpa-doktor. Kaya may mga kanga. Mainom lang ko, kuan? Mainom lang ko, kuan? Mawala man. Kung sa'y, kung diba, may pinamik, kung sa ba, mga pain-reliever na, mawala man, dok. Sige. Padayon. Di man ko mugos nimo pero wala ninyo gi-address ang root cause nganong naga-stiff neck. Daghang kay cause ang ang ugat naipit sa imong spinal column, ang inyong muscles naga-cramps kay kulang sa calcium, ang inyong ugat, ang inyong nerve nga paingon dito sa muscle naipit diri sa shoulder. Daghang kay masos in town. Muna kinahanglan gyud magkonsulta og doktor. Pero kung di pod mo maayohon og kuha sa history, babay. Di gyud makuha. 0915-625-3096. Tagom lalaki 76. Sakit muhigda punuan sa dalunggan, sa ulo, tapit sa liog, ngot-ngot pod ang ilong, unsay tambal. Ingani ni sanoy. Naay posibilidad nga na-infection ng imong mastoid bone. Unsa nang mastoid bone? Muna ang bukog nga sa likod sa imong dalunggan na gahi diya noy, gunitin na noy. Gunitin ang gahi diya. Muna bukog na siya. Mao na siya ang murag protection sa dalunggan. Kung mag-infection imong dalunggan, dito dayon paingon ang kagaw. Murag matrap ang kagaw ba? So dili ka diretso sa utok. Kung dili nang mastoid bone diha, sigurado yun na meningitis ka diretso pag na-infection imong dalunggan. So kung maghubag ganin siya, nag-infection sa dalunggan gyud. Okay, patanaw sa doktor, kay dili na sa pwede yano-yanuhon, kay kung dili insakto ang pagtambal, usually 10 days, dili maayo. Masabog mo hubag gyud pag maayo 0951, mag-x-ray pag ganay ko noy. Tanaw na ko kung nabungkag na ba ang imong bukog, Kung nabungkag na imong bukog, abrihan mo na siya. Imong kuhaon tong mga lata nga bukog. Kunang mastoidectomy. Mura na siyang operasyon diri, abrihan. Kuhaon tong mga nana para dili na gyud kadagan paingon sa utok. 0951-888-1309, 70-year-old babae. Magliskod lakaw kay sakit duha ka lapalapa. FBS 13, banhod tiil ay. Wag gid siya nang sa imong diabetes nang nya sabayan og kuanang sabayan og arthritis. Usually mutaas ang inyong blood sugar, magsaka pod ang inyong uric. Pag masaka ang uric, mo arthritis. So, vicious cycle na siya. Uban na gina sila piliming tulo. Ala, diabetes, arthritis, uric. Musaka na siya tanan. Mo na problema. Kay kung di po nimo siya bantayan, ang ikaapat anang adtuang kidney. Sus, in town, Santa Cruz, Digos, na unsa naman taon ng kinabuhi. Man taon na siya. Di taon may naay doktor. Eskwela mo 10 years,
Nya mag-specialize pag yung unong katuig. Sus! Ha? Wala na iparit og purol. Pag-abot ni mo 30 ang edad kay 30 mang edad ni mo kung mga espesyalista na ka. Pag-abot ni mo sa opisina, sige na kagbasa ng newspaper kay pasyente. 0905-191-9439 Dok, as lang. Akong tutoy sukad ning undang pills nagsakit. Dili ngutot sakit ra. Manglaba o kung sakay pilikab. Dili pod ko gabra. Unsa kaha ni Dok? Wala ra ba ko'y kwarta ipa-check up. Pero naipalit og i-text. Tingali ni siya day. Ang pills na sa estrogen, progesterone. Naga-influence na sa inyong tutoy. Ha? Pag inom yung estrogen, mudako inyong tutoy. Pag mo inom ng progesterone, murang partner sa pills, ha? Mugamay. Muna mag-mensa mo. So, munang epekto sa pills, ha? Sabot ka. Karon, undahan mo na ni mo tanan. Masa may tabo sa imong tutoy nga na naiguan ng pills, mugahi. Pag gahi ana niya, musakit. Di ka magbra, musamot siya kasakit. Magpuyog lang pidikab. Ang kinahanglan nimo Mercedes-Benz day. Ang sakyan nimo Mercedes-Benz para dili mauyog ang tutoy. Pagbra, oy! Sus. Pagbra. Kung bata-bata pa ka, yan ay posibilidad nga magbuntis pa ka, balik kag pills. Kung wala gani, wala na posibilidad, tigulang na ka, nga na. Sakti siya, antos yung ka at least mga 2 ka bulan na nang sakit-sakit. Pero mawala naman po. Mahingan ko sa inyo nga, masahion gamay. Masahion, way lang tao. Wala siya. Masihipik kasi inyong ibot. Wala man na ba? Nikaging mo na siya imong tutoy tungod sa pills. 0910-306. Pwede ba ka mainom may Finamic, Penilivers, para lang yun maantoy ang kasakit. Pero kung pills pang kaya mo na one of the side effects. Siguro kung istorya kung side effects sa pills may gala, mas ma-discourage mo ba? Muna i-disod. 0910-306-124648. Kung sa'y cause buog, kung sa'y itambal, pumutanan naman yung ganyan. 0935-244-8006. 60-year-old babae, hubag tikod, napandol, unsay tambal, penreliver lang siya kung wala siya fracture, i-sure lang yun siya nga wala fracture. Kaya kung wala fracture, maayo naman ang hubag anak. Pero kung wala fracture, hikot-hikot yun siya yung anak. Hiktan yun na siya, kaya wala di siya malihok ba. 0930-568-8757, tata, lalaki, 53-year-old, maghuot, dughan, dugay na ni. Walay palpitation, dili hangakon, mabaktas, normal ECG, unsay buhaton aron mawala hangak. Kung wala kay palpitation niya, naghangak ka, natay problema sa kasing-kasing yun mo doy, baski normal na yung ECG. Kaya problema na siya. Wala nakita sa ECG, kay ang kalagaran ng ginahimong ECG may gala, dili siya rhythm strip. Kasabot mo ang sa rhythm strip. Taason ba? Obserbahan yun siya yun. Kung nabay palyar, nabay abnormality sa iyang pagbumbas, kasing-kasing, daghan kayo nga dili makita sa ECG systolic murmur, diastolic murmur, daghan kayo yun. Muna dili yun may magsaligan amo yung paminawan ni mong kasing-kasing. Kapila na ko ana nga makadungog ko mo escape beats. Unsa man na escape beats? Wala, blog-blog. Kung ano yung masunod, pila ka seconds. So, blog-blog. Unang ba siya? Mura mo ginawa sa. Muna escape beats niya. Muna biya ng sugod sa kuwan may gala. Sugod na sa congestive heart failure. Kaya di man siya magtigo man ang dugo sa baga bago niya mabumba. Niya pag ibumba na niya sa atong lawas, gahit na, kinaghan naman kay resistance. Ano, congestive heart failure. Patanawagin na siya cardiologist dahil, tanawagin siya cardiologist. Kaya nga nung hangakon kang wala man kay, unless of course, kung wala yun kay exercise. Exercise pag di yun mawala,
Matanaw ka cardiologist, ang kinanan po siguro ni mag-x-ray, 0936-820-9649. Unsay tambal mga tol, tunga sa mga tudlo sa kamot, tungod sa paglawog, pagkaon sa baboy, tahok o feeds. Possible sa feeds na lang. Kaya ang feeds narabay ko ang mga preservative. Namalagyan mga yung feeds sa una may gala. So, katol kayo na imong kamot. So, pag gloves dong, kung magkuhan ka, mag-feed ka ng mga baboy, 0999-905-0564, babae, 61 ulas, malipong, muigda, o mulingi sa left. Musaka sa tiyan, pait sa baba, musakit, daghan, gaan, paminaw, lawas, medyo, taba, kudok. Kung sa'y kaha ni, naay problema sa kwananina, naay problema sa imong kasing-kasing ni siya. Kung dili taas imong blood pressure, mataas ang sa blood pressure. Matanaw imong kasing-kasing. Pag walay palpitation, dili taas imong blood pressure, nagi problema sa imong kasing-kasing kay di na ma-detect kung dili cardiologist ang tanaw. Tuwa sa panahon may gala, paminaw gid mo, ibalik-balik ko paminaw istorya ni akong lecture karon buntaga. At tuwa sa YouTube para mabalik-balik mo, ipamalit ka sa silingan. Kaya magpasalamat yun na sa imo ba? Ingon sila salamat yun itong istorya na ko pre istorya ni mo pre. Daghan kay kung mga pasyente nga na may gala na magpasalamat yun kung gikan sa ako. May istorya sa mga silingan. Kanagong ibabaw sa mga botilya sa tuba. Story. Ayaw mo sige. Ingon nga, patang paitan ng COVID. Ayaw na. Wala tayo mahimo na. Istorya mo kung sa'y maayo. Kung sa'y prevention. Kung sa'y mahimo ninyo. Muna inyong istoryahan. So, kung paminaw, yung doktor sa kanginan, memorize ninyo tanan ng istorya. Kamo kung istorya pa mo sa inyong mga silingan. Kung asa mo makatugdon. Bago mo singgit, siya lang may nagmahal. Bir pa day. Dr. Kagapi ini. Sa doktor sa kahanginan.